Ang mapansin lang ni mo dress kay hangin siya. Kaso limuot. Sarag na nagka sa taas sa kuan good. Pinakataas na ni, wala na nila ang taas. Nice kayo diri. Guys, naata diri sa Barangay Tapak. Atong ginaduol karon ang Tapak National High School. So, ma-amaze ka diba kay layo na siya na nasa sa bukid, taas na kaayo siya. Laliman kag 3 hours ang biyahe. Padulong diri. Mga alas 7 gud minigikan sa balay. So, Tapak National High School. Oh, di ba? Amazing kaayo. Nasa libas sa kandiri. Lami kang view. Kamalain. Talaga, amazing kayo ni balay, oh. Tanawa ko ng balay. Amazing kaayo. Di ba? May kayo na siya, oh. Naay. Isa nga punuan gani. Cotton. Gapas. Nice, diba? Amazing. Nabalik mo kadayon, ma'am. Na, magkalayo na ato. Hindi nagkalimitan sa ating. Layo na kayo siya. Oh, layo na kayo siya yung magtasan. Bye-bye. Ito yung ilang balay, oh. Baka ganahan ka magbaklay-baklay basta patag. Nagkisabi di ganahan baklay-baklay nga ni ang view. Di ba? Ano, abog kaayo guys. Oh, abog kaayo. Pero ganahan ko sa ilang lugar. Basic yung view, oh. Di ko mamatay, ano, oh. Tara na to dito, baktas. Sa unahan. Kay, marag na dito ang daghan ng tao. Pero nice, diri, oy. Gusto mong puyo diri. Oh, kakay ko, eh. Sir, mag-video ko, sir, ha? Ay, dito yung puno. Ay, huwag mo sa mantitin nanay. Nagusan na siya, ya? Ha? Sa Taiwan, si.
Tahong? Saan naman tinawala? Atong interview si nanay. Ay, may buntag. Bidyuhan ta kanay ha. Nagusa mo kanay. Nangita ko bubuk. Para asa man sudano nimo? Ha? Sudano nimo? Cuy. Rai aki dagko. Ah. Koy kunang ko kang kuat. Dong mga yung kwarta dong magpalit yung isda. Mga kag kwarta mapay kag isda. Pila man? Kung tatag ni kaya ang pinag-itatag. Pandak unya. Palit na mag-isda. Sure. Pila man ang kilo sa isda? 120. 120. Unsa din imong gikuan nay? Unsa din imong gikuha? Kuan kinasan. Ay kinason. Tanado ko. Mga punggok ang uban. Ah, mo din ni. Sudanon nimo? Ano, hali si nanay. Nanguha si nanay og kinason. Napicturean ta kanay ha. Panguha lang ko ang diha. Ako, tanaw na kung nako'y 120. Pag mo ko 120, 150 man eh. Kapag palit na mag-isda. Salamat do. Oo, ito pa yan. Taguan sa ano, mabasa yung bag dito na.